Oh, yeah. Tunog sa buntag, kainit sa adlaw, nag-eskinarata, nagkape sa baybay. Pero ang dagan sa istorya, masinip pa sa sabaw. Oh, maestro rauntang nga kugihan mo tudlo, pero ilagi ukay ang iyang kasing-kasing diligrado. Giihap ang iyang uyap, gikwenta ang sweldo. Wala nila tan-awa unsay iyang natudlo. Sa siyaton wang duki apfar naglupad ang istorya. Screenshot share nalingaw sa istorya. Gikan sa usa ka post, nahimong sugilanon. Kapila nagyutaan ni masayop nga desisyon. Chismes, chismes, sige lang magsulti. Huna-huna lang ninyo kinsa may mas pati. Chismes, chismes, di na ko mahibong. Inyorang dila ang pirting kusoga. Way rason, kadalakaw sa maestro. Givideo pagyud gitagang iyang ngalan. Kapkyonan pagbugatan, awa ni siya mao ni iyang batasan. Pero sa klase siya mo'y unang muhatag tabang. Nagpuyora sa sakob, naglokin sa papel. Gabi inaglesen plan, buntag sayo mo serbisyong rebelde. Pero sa feed, lain kaayo hulagway. Murag dautan, murag walay kahayag. Chismes, chismes, sige lang magsulti. Huna-huna lang ninyo kinsa may mas pati. Chismes, chismes, di na ko mahibong. Inyorang dila ang pirting bukusoga. Way rason, unsa may tinuot, unsa may tinuga, kinsa may nasamad, kinsa may naunsa. Ang pamilya niya, oy, ang pamilya niya, oy. Magamputa gamay, magtan-aw sa atong kaugalingon. Sa dili patamo suwat ug laing tawo nga version. Kayang maestrong inyorang giunsa. Maoray nag-amuma sa inyong anak sa klasa. Chismes, chismes, sige lang magsulti. Huna-huna lang ninyo kinsa may mas batik. Chismes, chismes, di na ko mahibong. Inyorang